Ngayong adlaw kanatong tanan mga higala igsoon na suking pamilaw sa programang Tingog sa Kamaturan dinhi sa istasyon sa 98.3 Astig Radio FM sa Tagum City. Mga higala igsoon kadiya sa Ginoo. Sulod sa usa ka oras kami makiguban kaninyo. Uban ang pulong sa Ginoo nga atong pagatalinghugan karong orasa. Apan sa dili pa adto kita sa pagtimbaya. Mayong adlaw sa tuang tanan no, ako di si Pastor Giselle. Buot mi mo timbaya kanatong tanan mga sukit na tigpaminaw sa programang Tingog sa Kamatuoran. Sasama nini nga adlaw, ug sasama usab niini nga oras. Unang-una atong itimbaya si Sir Oliver Taubo kauban sa iyang pamilya, sa iyang tanang mga trabahante diha sa Olive Ripo Car Display sa Malinaw, Briscanto 1, Tagum City. Sir, ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin kaninyo uban ang tibok ninyong pamilya. Ug gitimbaya pud nato ang kaubanan nato sa pagpamuhat sa Ginoo dito sa Maitong Sarangani Province, Pastor Edward de la Piña, kauban sa iyang pamilya ug sa tanan nga mga katawhan sa Dios nga ginugalahan. Mayong adlaw kaninyo, panalanginan kamo sa Ginoo sa makanunayon nga pagsuporta. Ug ato pong itimbaya ang ato ang mga kapamilya sa Candiis Laak, Pastor Ben Arcelo, kauban siyang pamilya o sa tanan nga mga katawhan sa Dios diha nga naminaw sa sama niini nga oras ug adlaw sa programang Tingog sa Kamatuoran. Diha po sa Sibulida, natay daghang mga listener diha. Kay Pastora Mary Jean Jaime Presoris, kauban ni Pastor, o sa tanan nga mga katawhan, mga silingan diha nila nga nagapaminaw usab niini nga programa karon. Ato pong itimbaya diha sa Tagpupuot, Florida, Kapalong, kay Pastor Jeff Constantino, kauban ni Pastora Maribel, mayong adlaw kaninyo. Ug sa tanan nga kapamilya sa Tagum City under sa Restoration of Life Family Church, diha po sa mga Panabo, sa Santo Tomas, nga mga listener nato, sa Talaingon, sa Luna, Kapalong, diha po sa Centro Youth sa Kapalong, o sa Sawata, ang ako ang pamilya, ang Flores family, ako ginatimbaya na mayong adlaw kaninyong mapa o bisa sa akong uyuan nga naadal sa Barangay Manga, ang Kanjado family. Maayong adlaw kanatong tanan ng Dios makiguban ug magapanalangin. Ako sang gitimbaya ang pamilya Restoration of Life Family Church sa Zamboanga City. Kay Ambassador Aldrin Bisera uban sa iyang pamilya ug ang mga igsuon nato sa Zamboanga. Ingon man usab ang ako ang pamilya sa Pagdamuhan, Panabo City, pamilya Awili Kantoy ug si Juby Academy uban sa iyang pamilya, asawa ug mga anak. Mamaing buntag kanatong tanan diha. Ako po gitimbaya ang mga tanan nga mga listeners din nga programa Tingog sa Kamatuoran din sa 98.3 Gold FM. Ingon man sa mga tanan nato mga kaigsunan nga nagatanaw o mga viewers nato sa FB page nato sa Tingog sa Kamatuoran, o ingon man sa dito sa mga kaigsunan sa Bislig City, yung family, o ingon man ni Pastor Regan Banha dito sa Bislig. So ang tanan karon nga nagatutok nini nga programa maayong may buntag ug padayon lang kamo mga igsuon sa pagsubaybay sulod sa usa ka oras nini nga programa. Sa mga kausa, mayong buntag sa tanan natong ipaminaw sa 98.3 Astig Radio FM sa Tingog sa Kamatuoran. Karong orasa, sa dili pa kita magapaminaw sa mensahe sa Dios, akong ihatag kang Sister Jacqueline sa mga pagampo. Amahan na langit nun, salamat sa higayon nga amo na sa masiya sa kahanginan ng imong mga pulong. Diin daghan sa imong mga kaanakan ang maminaw ninyo. Amahan dalagin kaayo ang imong ngalan. Hari ka sa among kinabuhi. Hari ka nga among ginasimba. Hari ka nga nagdumala sa matag usa. Dalagin kaayo amahan ang imong ngalan ug karong adlaw, karong udtuha, among ginaimbitang imong balaang Espiritu Santo nga magauban ka namo karong adlaw
ug kini maghatag kanang og preskong mensahe ug revelasyon. Lord, ikaw lang ang amo ang ginasimba ug imong ngalan lang gayud ang mas hinaya walay lain kundi ikaw lang. Kini tanan among gipangayo pinaagi kang Jesucristo nga among bugtong hari. Maayong buntag, pagkakakidalag kagsunan sa programang Tingog sa Kamatuoran. Mga suging ikaminaw, kami nalipay tungkol kay wala kong puas sa pag-minaw, wala kamoy undan sa pag-open sa inyong mga radio set, labi na sa inyong mga kasakyanan karon, salakyanon na inyong gablihan karon, tungkol kay kabulugong naminaw mo karon. Kami nagapasalamat tungkol kay ang Diyos, walay puas sa paghatag ka natong kahigayunan. Aron kita tanan masayon sa gitawag na kamatuoran. Muna nga kini nga programa, magpaila-ila kami kanino kang orasa. Kining akong mga kauban, mga Levites ni sa kingdom ni Lord na magamit para sa kanya. Ako di si Pastor Giselle, okay? Ako rin si Brother Gideon Utik. Ako si Jocelyn Priscilio. Kundi ay si Brother Jonathan Mandito. Ang inyong kauman sa kahanginan, sunod sa isang oras, ang pagbalik sa nawala ang anak, ang karon nakabalik ang pagsinda sa pagharit sa Diyos. Wala lain, Brother Joy. Mga higala, kaigsuunan, gusto na ko ipaabot ka natong tanan. Dili tanan, kasabot sa tinuod ko pagsimba. Lahat ng isgutan karon kining pagsimba. At basahon sa John chapter 9 verse 31 sa English na version. Ito paningkamutan nga makuha nato ang pulong na gusto nato i-quote aron masabtan sa mga kaigsuonan nato diyan sa kahanginan. John chapter 9 verse 31. John chapter 9 verse 31. We know that God does not listen to sinners, but if anyone is a worshipper of God and does His will, God listens to him. We know that God does not listen to sinners. Ayaw kalimot ha, mga higala, mga kaigsunan, nagasulti siya din matuta niya, we know that God does not listen to sinners. Ayaw pala din and does His will, God listen to him. But ipasabot, kung ang tao nagahimo o mga sala, kanya sa panahon nga mosimba siya, dili paminawon o dawaton ang iyang pagsimba. Yeah. Balik ko lang po, we know that God does not listen to sinners. Nasa gisumpay back ng paniya. If anyone is in a worship prayer of God, and His will, God listen to him. Meaning, ang tanan nga musimba kaniya, unya magbuhat sa iyang kabukiton, maminaw ang tinuod. I-receive niya ang atong mga pagsimba. At tanaw sa Bisaya nga pinulungan, Nahibalo kita
Naibalo kita nga dili tubagon sa Dios ang mga makasasala. Apan tubagon niya ang mga tao nga nagatahod kaniya ug nagatuman sa iyang kabubuton. Nagatahod. Meaning nagatahod kana yung sa kuan pa nakaila gyud kung kinsa ang gisimba. Ang tao di ay nga nakaila sa Ginoo adunay pagtahod, pagrespeto. In other words, pagrespeto. Mga higala kay suunan, klaro nga gisulti din na ang gipangita sa Dios kadtong nagatahod. Praise the name of Jesus. Kung ang tao wala na ganit siya pagtahod, lisod nimo siya pasumba. Ano na yung mga pangutana nga become up sa kong mga hula-hula. Nga base sa mga observation sa mga taong manimbahay ang puno worshiper. Ngano ang tao, dili maging siya musimba. Mo na'y unang pangutana nga miabot sa akong panghunahuna. Kay daghang yung kag makitaan during Sunday na dili sila manimba. Daghang yung kag makitaan na mga tao every Sunday na nga busy sa pagsuroy-suroy sa nagkalalaing mga lugar. Panangli. Every Sunday, gihimo na to siyang family day. Gihimo na to siyang sa pay mga term gigamit niya. Family bonding. Magaltog dagat. Magbanding-banding. Party. Party-party sa mall o sa mga lain pang lugar. Tugod ka nasabtan na to, nagdili lagi tanan, nakaila. Ang akong nasabtan mga higalag kay suunan, ngano ang tao, dili yun siya musimba. Ugma, gusto ba rin ninyo, every Sunday, ang mga tao na nga busy. Karating puno sa mall. Karating puno sa dagat. Halos walay bakante sa mga cottages, sa mga kananan, tugod kay daghang mga tao na dili gid sila musumba and dili pud nato sila mahayan. Tugod kay daghang mga tao nga wala pud sila lagi makaila kung kinsa ang ilang simba. Kaduwa nga may kamham sa kong mga una-una, daghang tao ang gasimba pero wala nakasimba. Panangalit unsa man gid. Every Sunday, excited ka mo church, tungod kay naatay gidahon, naatay gusto kuwaon, naatay gusto ang puno, naatay gusto himuon sa Ginoo. Pero dili gyud nato mahatag tungod kay nasabtan nato sa akong kaugalingon, nalipod nato sila mahayang nga mga tulog sa simbahan, maglakaw-lakaw nga tos mga kasimba, alam mo sa mga gawas-gawas, mangitag mga rason, tugod kay daghan laging tao, gasimba pero wala gasimba. Ikatulo na may come up sa itong mga una-una, daghang nagasimba pero daghang wala makaila kung kinsa ang iyang gisimba. Ang atong term gigamit niya is nagsimba-simba lang. Kaupat, daghang nagsimba pero simba-simba lang. Muna kung inulit, nagsimba-simba lang. Meaning, sa gayon yung nasaktan ani Pastor. Ang ako ang nasabdan na ni kaupat na daghan na ni simba pero anang simba-simba lang. Tungod kay kasagaran o kadaghanan yun
labi na kung wala siya makaila kung kinsa ang iyang gisimba, so mahimutang nga mahulog lang ang iyang pag-adto sa simbahan. Mga about attendance lang, attendance sa grupo, attendance sa ilahang denomination. Sing ana tungod kay wala man siya nakaila kung kinsa ang iyang Ginoo nga iyang gialagaran. Ikaw daw. Ang ako-akong obserbasyon na musimba aron completion lang kanang makumpleto ba nga nakasimba na ko karon, nakadaig na ko sa Ginoo, pero di ay ko wala kay wala man sa iyang hinauna ang pagsimba. Kung sahay magdali kay naapay lakaw, sahay magdali kay naapay atinan nga imbitasyon, Kining ikaupat mga gala, daghang nagsimba apan gitawag siya traditional nga pagsimba. Naandan na lang ba? Sabi mo lang doon. Murag, ingon na ang system. Muraga, ang ruton sa kinabuhi sa pulong traditional is nisimba lang. Tugod kayo, Domingo. Ano? Sige daw, unsay inyohang nasabtan anak. Ato daw patingugon. Kanang traditional nga pagsimba. Sa ako ang naibalaan about sa traditional nga pagsimba. Bali, gihimo na lang habit ba ang panahon sa Domingo. Murag gihimo na nila respeto ng aron nga makasimba. Apan lagi nga daghang simba pero wala nila maibali kung kinsa ilang gisimba. Kay ngano man, yung maghimo nilang traditional na pagsimba. So kung ako hindi mo maganda nagsimba, apan traditional na pagsimba, na-practice na ba? Ikan sa pagkabata, kapalo ba sa pagmundo linggo, murag naanda na lang bitaw na musimba, pero ang una-una wala diha sa pagsimba. Ang pagsimba mga higala, nagadepende kini sa ato ang kaugalingong pagsimba. Daghan pod nagsimba, kwarta ray gipasimba. Dili mo simba kay ipadala ang ilahan, ikapulo, times. Ano ka na, Pastor Jesus? Para sa ako, observasyon, daghan dito o kasimba na kana na lang, pinaagi na lang sa pagpadala sa kahit sungkay. Para sa ako, siguro, wala sila makaila sa tinuod na Ginoo nga angayan nga simbahon no na nga ang tithes na lang kay para sa ilang murag ang pagpadala sa tithes murag sama na pud ba nga nakasimba sila diha sa Ginoo, pero usa kada kung mali di ay na arong adlaw kay ila na to kinsa ang na atong simba. Mga higala kay sunan, kining pagsimba di ay nagadepende lagi sa atong kaugalingong pagsimba. Apan karon tuguti ko ninyo nga muhatag og mga pamaagi ug pagtudlo aron makuha nato ang pagsimba. Diri sa Mateo kapitulo 2, nagsugod kini sa bersikulo 1, naingon siya dinhi, natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, nasakop sa probinsya sa Judea, na sa panahon na si Herodes mao ang hari, may miabot nga mga taong maalamon sa Jerusalem gikan sa sidlangan. Mga higala, ang verse ani nga sa unahan nagasuki nga nagapasabot kini nga ingon pa diri nangutana sila. Verse 2 nata. Asa ba natawo ang hari sa mga Hudiyo? Ayaw kalimut sa verse 1. Verse 1, natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, nasakop sa probinsya sa Judea, sa panahon na si Herodes mao ang hari. May miabot nga mga taong maalamon sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Verse 2, nangutaw na sila. Nagpasabot mga higala sa bersikulo 1 nagaingon siya.
Doon na diri na ilhan nga hari. Ayaw kalimutan, nagpaila na diri ang usa ka hari na dingan ng Herodes. Pagabot sa verse 2, naingon siya, nangutana sila, asa ba na tao ang hari sa mga Hudyo? Kung ato siyang sabton pag-ayo mga suking tigpaminaw, sa versikulo 1, ngano nangutan naman sila, asa na tao ang hari, nga naa na may tao nga nagpaila na si Haring Herodes sa versikulo 1. Busa karon, ni-come up na po sa akong mga pangutana nga angay natong masayran, una, ila-ilahon nato ning ato ang tinuod nga simbahon daw. Mga lagi na akong gingon ganina, daghan lagi nagsimba pero wala lagi nakasimba. Kung dili po nato sila mahayan, nga dili sila mo simba, tungod kay wala sila makaila sa ilang gisimba. O daghang mga tao naghimog zimba, pagzimba, gihimong traditional kay maoy na andan gikan sa pagmata nila sa ilahang buot o pagkasayod sa kamatuoran sa ilang pamilya. Gitudluan na sila nga mao ni buhaton nato musimba ta, mao ni routine tungod kay gihimong tradition sa kinabuhi sa pamilya. Apan daghang naging nagasimba pero wala makasimba sa tinuod nga pagsimba tungod kay wala nila mailgi ang tinuod nga simbahon sa ilang kinabuhi. Apan sa versikulo 1 sa chapter 2 sa Matthew nga nagapasabot kini nga dinhi masayran nato nga dunay tulo ka tawo diri nga nangita sa tinuod nga simbahon nila tungod kay kining tulo ka tawo ilahang nakita kung kinsa gyud ang angayan nga simbahon ug ilang nahibaw-an kung kinsa gyud ang angay nilang himuan sa pagsimba ug paghalad ngadto sa Ginoo sa pagdala sa ilang mga halad tungod kay kun imong basahon ang kinatibuk-an nga istorya niini nagadala sila mga halad aron sila muadto aron mangita sa tinuod nga simbahon nila sa ilang kinabuhi mga zuking tigpaminaw. Ang gusto nako nga kamo masayod na kining amo ang gihimo karon diri sa radio sa 98.3. Nagapasalamat kami niini tungod kay masibya sa inyong mga kabalayan, masibya sa inyong mga panimalay, masibya sa inyong mga radio set, sa inyong mga gadget. Kung imo tan-awon karon dito sa Facebook account sa Tingog sa Kamatuoran, din hinato mahibaluan kung kinsa gayud ang angayan nga simbahon sa atong kinabuhi. Tungod kay karon buntaga gusto nako ipaila-ila kaninyo ang tinuod ug angayan nga simbahon sa atong kinabuhi walay lain mao si Jesus Christ ang atong hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, mga hilalag kaigsunan. In verse 2 ringon ng tulo nangutana sila, asa ba matao ang hari sa mga Hudyo? Tungod kay naa sila'y mga ilhanan, naa sila'y gipangita ng mga ebidensya, naa sila'y gipangita ng mga ilhanan. Ingon pa diri sa tumoy, nakita namo ang iyang bituon sa sidlakan busa miani kabibili aron pagsimba kanina. Nagapasabot lamang sa unang pangutana sa tulo ka tao, nangutana sila, asa ba na tao ang hari? Wala siyang ingon, asa na tao ang usa ka manluluwas. Wala nangutana sila, asa na tao ang usa ka hari. Tungod kay kung imo siyang mailhan nga siya ka hari sa inyong kinabuhi, sa'yo na lang kaayo pagsabot sa tinuod na kaluwasan na atong maangkon. Kaya ang pagsimba na kaangkon kita sa tinuod na kaluwasan, katong tao nga nung pagkahadlo, katong tao nga nung pag-respeto, katong tao nga nung pag-ila sa Diyos, kasi ang usak na hangit ng Ginoo. Usak karamanda, nagapasabot mga higala, na kinintulog ka tao nga atong nadungog karong nakita, nangutanan sila tungod kay daghang naging mga tao nagasimba nga wala mamutana. Tungod kay gihimo na lang nilang tradisyon apan kini sa nangutana tungod kay gusto din sila makasimba kung Ginoo, bagit ni simbahan na ang Ginoo. And sometimes mga iyalag kay suman. Sakit kayo pabalagin mo paminaw. Na ang tanan manimbahay, dili maayo mga pagbati. Ang tanan mga nanimbahay, gikan sa paggawa sa balay, hindi away. Ang tanan mga nanimbahay, doon ay mga dili maayong pagbati ngadto sa usag-usa. Apan doon ay usa ka simbahan na atong gibiliban,
Wala gyud sila magilanay diya sulod simbahan. Ang ila is mo simple lang sila kay kanang simbahan nag-iisip nila 24 hours abri kanunay ang pultahan sa simbahan. Sa bisan kinsa mo anha diha kay naay mga problema. Ako nakit-an kini mga Katoliko, bilib kay ko kay ngano. Nakita nako ang ilahang sincero. Pag naa sila yung problema, bago nagkalit sa simbahan. Pero wala na sila nagilanay, wala na sila naginautay, sunod simbahan. Kaya gusto silang musimba, gusto din sila mangita o kanan. Gusto sila kanan, hangawa ka nagipangita, yun nila, ang gusto nila pangita. Pero kini mga born again, tagal na limba. Nagilanay ito, pero murag di kaila. Ano kung gano ka yung mga born again na limba nga. Kaya man nila manimbang nga dili maayog pagbati. Imbis nagkaila, di na noon magkaila. Ano ka, Pastora? Ano na hitabo na sa mga kasimbahanan ni karon kasi lang pud ako ang sabtan niya. Wala sila tinuod na pagtahod o pag-iwas sa Ginoo. Tama. Kaya ang tao nga nagkaila sa Diyos, ang tao nga nagtakod sa Diyos, nagrespeto sa Ginoo, nagpaila na dunay kahadlok sa Ginoo. Na dili niya kayang magplastikan. Diba, Ma'am Jo? Tama na, Pastor. Kay kung nakaila ka sa tinuod ni mga Ginoo, higugma po din ang imusig ka tao. Ang tao nga nakaila diyan sa Ginoo, wala na'y pagpakaroon nun. Upang base sa ako ang obserbasyon, may palagi itong mga tao nga wala nakaila sa Ginoo kay maayo pa ang pagkagan sa ilahan sa tao, pero kung sa simbahan puno o pagpakaroon nun. Tungod kay wala man lagi makailang, muna gislikan niya na sa pagsugod na natong simbahan, simba-simba lang, pero walay nadawat ang mensahe. Sa ako, ang tao nga nakaila bitaw sa tinuod na simbahon, nindot ang kasing-kasing niya kay kanang kinabuhi ba na walay pagpakaroon ingnon. Nindot ang pagsimba niya tungod kay ngano man settle na kung naay mga dili maayong pagbati para sa akuan kuan lisod kaayo tigatubang sa Ginoo nga hari nga nailhan ako kun naay gitaguan nga dili maayo sa kasing-kasing. So salamat kaayo kay pag mailhan nato ang Ginoo nga hari di siya nga ato ang simbahon. Nindot kay matapos ang panimbahon tibok adlaw nga malipayon kayo ang inyong kasing-kasing. Ablihe sa 9:31 sa John, iyan nato mailhan kung kinsa ang tinuod nga worshiper. Anyone nga padito diingon dito. Saya ako ba? John 9:31, nahibalo kita nga dili tubagon sa Dios ang mga makasasala. Apan tubagon niya ang mga tao nga nagatahod kaniya ug nagatuman sa iyang pagtutok. Sa ato pa dili day tanan nagsimba tubagon sa Ginoo ilang pagsimba. Ug dawaton. Ang ingon dito kadtulan nagatahod. Anong tahuron man gyud? Anong pagtahod ang giingon? Because sa verse 2, ang tulo. Nangutana sila, balik ko na to ang verse 2 na ingon. Nangutana sila, asa ba na tao ang hari sa mga Hudyo? Ganun na ay pag-respect nila tungod kay King ang ilang na ilhan ng Jesus. Pero kini mga taong namlastik na limba, relihiyon na. Una nagsimba nga duha ka klase ang nasa simbahan. Una, worshiper, ikaduha, observer. Alam mga tao, observer, mali ray bantayan sa wali. Kanya, puro na lang mali ang makita sa paligid. Observer man. Ako, marakahinin yun eh. Kung na ako'y mailhan, kung makita, nasakop sa simbahan sa restoration, observer siya, ako yun ang pikpikon ingon. Pangita na lang na ang simbahan. Tugod kay ang pagsimba sa hari, dili ta mo observe. Dapat worshiper ta. Wala daghang karon malimbahay. Sabi na kung bright ang membro, ang pastor rin taong luwi kayo.
wa kahuman bisag elementarya. I-critic dayon sa mga membro, right lagi. Natawag na observer, dili na iya sa Ginoo. Mao na mga tawhana nga gipugas sa yawa nga sagbot sa church. Katong gingon bitaw sa sambingay nga sagbot, ug katong tinuod nga trigo. Ingon ang Ginoo, ingon tong usa ka mga ngani usa magbalangkay sa katong murag nga trigo, pangitaaran na pastora para makuha nato. Ingon sa dito, ato bang ibton ni mga sagbot, pasabi lang imanghawa na. Ini mga sagbot sa simbahan, klaro kaayo nga nagsulti. Manghawa ra. Kay dili ganahan maminaw sa tinuod na mensahe. Actually, ang pagtulon-an sa Ginoo, di naman ta mangita paglaing pang wali. Kaya naan na may wali ni Jesus. Manang usahay, dagang mo ingon, pulaan man ko ng wali. Di pangita laing nga wali. Na di ka mapulaan, kanang ingnon kang okay ra ka, na naghimo kang anak. Dili sa pagtulon-an sa paghari sa Dios, nalaygo ng Ginoo kay ang mga nanimba diha mga mature, dili mga ignorante, kato yung mga taong maalam. Pakibasa, Pastor. Matthew chapter 13, verse 37 up to 39 or 40. Niingon siya, ang tao nga nagsabwag sa maayong nga bini, walay lain kung hindi ako nga anak sa tao. 38. Ang yuta nga gisabwagan mao ang kalibutan. Ang maayong nga bini mao ang mga tao nga nagapasakop sa paghari sa Dios. Okay, ang maayo nga binhi kadtong nagpasakop sa paghari sa Dios. Klaro kayo. Na dili gay tanan lagi na sa simbahan nasakupan sa paghari sa Dios. Apan daghan pud kaayo moatras sa pagsimba tungod kay sa paghari sa Ginoo tungod kay dili niya pa nila kaya ang process. Pero isa ka adlaw niya na mobalik ra gyud sila. Tungod kay sa dihang ang tao manggod mag-inusara sama ni Paul sa dihang niadto sa Damascus naglingkod siya sa kilid sa baybay na malandong siya una ang buhang niya nga mobalik siya aron pagpagamit siya. Nagpasabot ang tao nga miatras dili mo pasabot na wala. Nang hunat lang na nangita lang nagpaagi nga muhunat o mobalik sa Ginoo. Ang importante, dili nato siya kondinahon. Ang panangapong ipasabot din ni katong mga taong grabing mo kuminto sa pulong sa Dios. Katong nagtuo gyud sila nga bright gyud sila sa pastor, nagtuo sila nga bright pa sila sa mga magtutundo, nagtuo sila nga hawd na gyud sila. Mao ni mga tawhanan nga sagbot sa simbahan. Ato basahon. Ug ang mga sabot mao ang mga tao nga sakop ni Satanas. Ay. 39, si Satanas mao ang kaaway nga nagsabwag sa mga sagbot. Ang ting-ani mao ang katapusan sa kalibutan ug ang mga mag-aani mao ang mga anghel. 40, sama nga ang mga sagbot ibton unya sunugon mao usab unya ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Sa ato pa maibot ra gyud lagi. Alang ibtan kay basin gay dili gyud asar mo. Pasabing Ginoo mangibot. Isa tinuod lang mga hingalad kay suunan. Kining pagbalik namo sa Ginoo. Isa na lay among mission ani. Iwali ra gyud ang mensahe sa Ginoo sa paghari. One message about the kingdom of God, one mandate, and one mission about obedience. Kung sa gisulti sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo, wala naman. Ang mission niya, simple na. Manulti ta sa kamatuoran ni si Jesus usa ka hari. Mo ning tulo ka tawo nga nagasulti dinhi, pagkadungog nila, yung panamutana sila, asa ba na tao ang hari sa mga Hudiyo? So kining tulo ka tawo, ila na yung nailhan. Usa lagi kaayo mo simba sa tao sa usa ka simbahan na nakailapon sa tinuod nga gisimba. Hari lagi ang ilapon. Dili pa lang daan sa pagkatao ni Jesus ang ilhanan bituon. Meaning, kadtong bituon na mo ito'y sinyalis na dunay usa ka hari nga natawo sa kalibutan. Nagapasabot diri nga sa busa mi anhi kami. Dinhi aron pagsimba kaniya. Dili mong tan-awon sa verse 7 and 8. Atong sa 7 ug 8 nagingon diri, sa dihang nadumog kini ni Herodes, gipatawag niya sa hilom ang mga maalamon. Nagikan sa sidlakan o gipangutangan niya sila kung kanus ami gawas ang bituon.
nga ilang nakita. So di po nato mahayan si Herodes na nasina siya, nasuko siya tungod kay naapa di ay hari para niya. Kay ang nature o kultura o system na gipatukod sa usa ka kingdom, wala mang gilaing mupuli sa kingdom. Meaning, kung si Herodes, hari na gid siya, wala pwedeng mupuli niya kay king man gid siya. Never vote mga daw. Tungod kay bloodline or royal blood or royal family ang makonsider nga king nga mupuli sa usa ka king na namatay. Apan sa pagkadungog niya niini atong balikan sa verse 3. Ingon pa sa verse 3, pagkadungog niini ni Haring Herodes, wala siya mahimutang tanawa. Tungod kay miabot sa iyang hunahuna, mga hilala o kaigsuunan. Di magig ka mahimutang kung naapay labaw sa imo diya nga hawd. Kung nagtuo kung kang hawd. Pero diri sa pagtulad as Ginoo wala may hawd. Si Jesus rumangil ang labaw sa labaw, nga labaw, nga labaw sa natanan. Ina pa din wala siya mahimutang ingon man ang tanan mga tao sa Jerusalem. Musa gipatawag niya ang tanan sa kadagkuhan sa mga pari, sa mga magtutulo sa kasuban ng utana sa kanila, kung asa na tao ang Kristo. Susato pa si Herodes, nakailala di ay siya kinsa ni harian. Mismo si Herodes, nakaila kung kinsa di ay ning hari nga na tao. Nagipangita sa tulo ka tao, nga ingon siya, pangitaan ninyo ni Kristo, nga ingon siya. Ang pangalan ay sa hari na tinuod si Jesus Christ. Mo nang meaning sa King is Christ. Jesus, Matthew 1:21 sa mataong ang usa ka bata ug ngalan sa Jesus kay luwason niya ang kalibutan, ang mga makasasala. It means nature na sa hari nga muluwas sa mga taong naay sala. Kinaiyahan na niya. Ang dili na pwedeng ma-deny, dili na pwedeng imantala, dili na pwedeng isulti, kay kinaiyan na niya muluwas sa mga taong naay sala. The reason niya siya, aron ang mga taong ma-rescue, Colossians 1:13, nagasulti sa Bisaya, kanawa. Ibong basahon sa Colossians 1:13, ang rason nga miani siya para mo-rescue kung sa English. Apan sa Bisaya, Giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangitngit o gipahilo na dito sa gingharian sa iyang pinanggang anak. so ang meaning di ay sa kaluwasan nga dimension nato, kung madungog nato, kanunay sa mga magwawali is to rescue. Ang rescue di ay is ang tao, kung ang tao isa tayo sa ambulansya, rescue na. Sa 911, rescue na. Meaning, padaplig na mga private nga sakyanan, mga PUB, mga PUG, mga unsa pa mga klaseng mga utility nga naas diya, mga pedicab, panguwangwang na gani ng 911 ug ambulansya, nagpasabot ang sakay ana rescue unon, buhi unon, nagpasabot nga sa pag-anhi ni Jesus din, girescue ta sa tibuod nga pag-rescue sa gingharian ni Satanas. Nagpasabot daghang lagi na nimba nga sakot gihapon ni Satanas tungod kay ang kinabuhi ana aman sa gitawag nga kaplastikan. Bato-bato sa langit ang mga nakadungog karon nga mga plastic. Ito ba kaso sa langit kung ang Ginoo magdala og magnet. Busa to ikaw na minaw karon nga nagsimba ka nga naa kay dili maayong pagbati ngadto sa usab-usa ninyo sa imong pamilya, ngadto sa inyong mga churches, sa inyong mga kapastoran, mga pastor karon nga naminaw nga dili maayong pagbati ngadto sa kauban nilang mga pastor, mga membro karon nga naminaw nga dili maayong pagbati ngadto sa ilang mga membro, mga pamilya karon nga dili maayong pagbati ngadto sa ilang pamilya nga nagsimba ka, sultihan ka. Sayang nga imong pagsimba sa John 9:21. Dili niya dawaton ang mga pagsimba sa mga naay mga nahimong sala. Apan kadto lamang dunay pag-respect, dunay pagkabi, dunay pagtuman, dunay pagkahadlok sa pagtuman sa kabubuton sa tao. Praise the name of Jesus Christ. Pagkanindot sa pulong sa iba. Wala, no? Sige daw, Pastor. Ito yung idea ng inyong mahatag na. Aron makahatag ka o challenge
Kay di na ta magdugan hapit na ta magdugan. Ako'y dugang usod sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 2. Itong dito nga, yung tulo ka tao maalamon ng utana. Asa ba matao ang hari sa mga Hudiyo? Yun din na, nakita namo ang iyang bituon sa sidlakan. So ako nasabtan din hiya nga, ang tao nga gustong makaila sa iyang gisimba, kung ikaw man na nga naminaw karon ini nga programa, ang challenge nako base sa pulong sa Ginoo, sumala sa pulong sa Ginoo nga kung gusto ta nga makaila sa atong gisimba, dapat mangita ta. Kay ingon din na kadtong tulo ka tawo maalamon gipangita nila. So naa sila'y mga gipangita nga kanang timailhan. So kung kita pud nga gusto nga makaila sa ato ang gisimba, dapat mangita ta. Nagpasalamat ko sa Ginoo ba tungod kay nahayagan ako ang panguna-una diha sa paghari sa Ginoo. So mo ni nga challenge nako sa mga namina pod karon nga kung wala kay nakitang timailhan, Tama. no? Kung wala kay nakitang timailhan diha, Wala bituon. kung wala bituon diha, ang bituon ni sidlak man. So kung wala kay nakitang bituon diha sa imong Gisimbahan. gisimbahan, gawas na lang pangitag lain. Amen. Direkta na gina sa mga ito. Tama yun na siya, Pastor Bumbag Akan. ito. Tama yun na siya kay. Ako gani nagpasalamat pud ko sa Ginoo kay ano. Gikan sa kangit-ngit giluwas ko niya, gidala ko sa kahayag. Nagpasabot lang na lipay kaayo ko nga ang Ginoo nga akong gisimba karon. Siya gyud ang Ginoo nga naghatag na kog kahayag. Nice star gyud ba? Ay star din iba yan na siya. So kung dili kong sidlak lang. So din nila ako nakita sa simbahan nga gipangita nako. Nakita din nako ang tinuod nga Ginoo. Kay ang tinuod ay kumakaila day ka sa imong tinuod nga Ginoo, mahadlok ka mubuhat og sala, mahadlok ka magpakasala og sa imong pag-worship during Sunday. Naagyud ang kalipay, kadasig, kay nakaila man ka sa Ginoo nga imong ginisimba. Naagyud diha ang excitement, dili lang ingon nga completion, kung dili tinuod gyud siya nga Ginoo. Kay tungod na kaila ko sa akong Ginoo nga ginisimba. Para po sa ako po, yung tawag na tuloy na pagsimba. Mag-experience po ba yan? Kay sa una mong God, sa religion po ko sa una, ako lang masimba lang, pero wala ko makaila sa Ginoo. Pero kining gitawag niya nga paghari sa Dios. Pero ako nasabtan nga grabe gid pagkamaayo sa Ginoo. Bisan luyo sa kung tawag kapakyasan, apan naagapon siya, napabilin nga hari gyapon siya akong kinabuhi. Muna igsoon, kung kinsa ka man karon nga paminaw nini, muna siya gitawag nga tsansa ba nga atong pangitawan ng tinuod nga hari na mo'y magdumala sa atong kinabuhi. Sa ako, ang importante yun sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, sa ato ang pagsimba, maila-ila yun ato ang Ginoo, ang tinuod, bilang kailang nga hari mo si Jesus. Tungod kay nga naman, himo man yun nga, kawang ang tanan, ang atong pagmatao sa iyo, ang pagwapa nato, himong kawang, tungod kay eksperyensado ko, nagbata gud ko na sa simbahan. Traditional lagi ako mahal sa kong pagsimba sa una tungod kay wala kong kaila di sa tinuod nga akong gisimba mo na nga mo atong simbahan pagpakitang tao lang nga ako ang gihimo. Gamay pa ko elementary gatudo na kong mga bata pero wala sa mind nako nga pag-glorify sa Ginoo kay ang tinuod wala ko kaila sa Ginoo ato. Hantod niya may dako naminyo sa mga katuigan nga makaingon ko sa akong kaugalingon nga ang tanan di ay nakawang ang ako ang paghago sa una sa panahon sa adlong Domingo karong pagmatao sa iyo. Kaya ako aday gisimba. Nga din ako ma-inhale pero salamat sa Ginoo nga karon nga naa pa ko'y kinabuhi, wala pa niya bawian, nailhan ako ang tinuod na Diyos nga
simbahon ako sa matag Domingo mo na mamata jud ko og sayong excited ang akong kaugalingon nga makigtagbo or makigmeet sa iya tungod kay nganong hari good siya nga nagpaila nga siya lang ang angayan nga simbahon. So praise the Lord tungod kay karong adlaw nasibya ang pulong sa Ginoo ug gipaila-ila kung kinsa si Jesus nga simbahon nato dili tong Jesus nga manluluwas tinuod, manluluwas siya kinaiya man niya sa giingay kagalina ni Paso, pero ang tinuod nagpaila siya nga usa ka hari. Mao na nga mangita ta pangitaon nato ang simbahan nga makita nato nga naagyoy himaya sa Ginoo anang simbahan nato nga naman dili ka magmahay isuod. Punong-puno ka sa pulong sa Ginoo, bless kaayo ka. Unya malipayon kaayo ka tungod kay nga naman nakasimba man uban ang pagtahod sa hari nga mao si Jesus. Dalay ko ang Ginoo. Kini si Herodes gusto mo simba. Pero naay dili maayong pagbati niya. Tungod kay ingon pa niya diri sa verse, pagkadungog niya mitubag sila sa Ganun siya diri sa verse 3. Sa pagkadungog ni Haring Herodes, wala siya mahimutan. Ang tao diay nga mosimba nga dili mahimutan. Wala ko'y kapaingnan ang iyang pagsimba. Sabi na kung natay kita taguan, di yun na mahimutan. Di yun na ito madawat ang presensya, ang naging sa reliyon na presensya sa Ginoo. Sa dang nadungog kini ni Herodes, ipatawag niya sa hilong ang mga maalamon nga gikan sa sidlak nga gipangutanan niya sila kung kanus ami gawas ang bituon nga ilang nakita human niini verse 8 gipaadto niya sa Bethlehem miingon siya lakaw kamo o pangitaan ninyo ang bata ug kun makita na ninyo siya pahibalo ako nga pa niya pahibaluan ninyo ako aron makaadto usab ako ug mosimba kaniya. Hindi lagi tanan nagsimba nga maayo kasi. At daway. Kung musimba ka nga pareha ka ni Herodes, tanawa ang tumoy ani nga istorya kung nalangin padayon na. Kung man nila madungog ang giingon sa hari, nang lakaw sila. So, excited po itong gisubo. Hari ang nagsulti. Samtang nang lakaw sila, nakita nila pag-usab kantong bituon. Sa ato pa, dili lang tong tulo ang nakita na. Labi na itong mga maalamon po na sakop ni Herodes, nag-isubo niya, ano siya, wala ka na mo. Uy, yung panadiri, nakita nila sa siglakan, ang bituon. Ug nalipay gayon sila, nagauna kanila ang bituon. Sa ato pa, kung simbahan, wala gani na bituon. Wala na diyang Ginoo. Siguro naman siguro tayo makita ang bituon, kanang bukbukon ta. Nabituon ang atong mga sangang-sangang bukol sa atong mga ulo. Nangutana kanila, nagpunat kanila ang bituon hangtod sa dapit nga nahimutangan sa bata sa ato pa naalagi detektor. Ang bituon gigamit nga detektor para makita asa dapit ang bata. Ingon pa diri sa unahan, pagsulod nila sa balay, verse 11 nakita nila ang bata o ang inahan nga si Maria. Okay. Nangluhod sila. So, sometimes, naapil ang inahan o simba. Bata naman tayo simbahon. Pero dito sa tumoy, yun sila, nangluhod sila o misimba sa bata. Ang bata naman tayo giludhan. Pagkakita sa tulog ka maalamon, o katong mga tao nga nag-follow, katong mga tao nga isuko ni Herodes po. Kaya kami namang tulugid ang nakita. Kung wala mo, hindi tanan. Dili day tanan nga nangita nga nakita. O dili day tanan nagsimba nga daghan nga naay Ginoo. Tulo ra gyud. So diyo tayo ra gyud ang nakakaila. Diyo tayo ra gyud nakabalo kung asa napit ang bata. Tulo ra gyud. Muna ninyo sa diri, pagsulod nila sa balay ang gisgutan ha, dito nagsugot ang worship sa balay. Wala may church sa una. During sa pag-abot ni Jesus, hindi man siya interesado sa simbahan, ipaguba manganin niya, kitupuro niya tulo ka adlaw.
Di man siya interesado building. Interesado siya balay. Interesado siya sa namuyo sa balay. Dili siya interesado sa nanimba. Eh dili lagi tanan nga nanimba diha na nakadawat sa tinuod na kailas gid. Apan interesado siya sa mga balay na nakaila sa tinuod na paghari sa Dios. Hallelujah. Glory to the King. Apan ang luhod sila og misimba sa bata, wala maapil ang inahan. Ayaw pud i-apil ning way apil. Sometimes daghan tag apilag simba. Usahay masimba na pud ng mga pastor. Di mo simba kay wala si pastor. Di mo simba kay mo ni nay karabaw. Karabaw may gisimba. And sometimes dili ta mo simba kay wa tay pamasahe pero matubo na nalagi tay pamasahe. Wala mo nagingog na bawal matubo. Ang punto na ko dinhi is i-apil pud budget ang pamasahe sa simbahan. Labog na yung mga birthday, mga party, something, kalingawan. Dali ta makaadto sayo pata mo adto kay basi mo ulahi ta sa kaon. Pero sa simba ato nang ipaulay-ulahi usahay. Tungod kay nasabtan nato nga dili lagi tanan nga nakaila sa tinuod nga simba. Ingon pa gid giablihan nila ang ilang binilhon nga mga gasa dili ka pwede mo simbang walay gift. Wala ning karon pa dili ka pwede mo simba o wala. Offering na rin. Kung saan nga klase nga offering? Gasa nga bulawan, insenso, mera, gihalad, asa gihalad? Ngadto sa bata. Wala sa inahan. Sa bata gihalad. Gisimba nila si Jesus as a king. And then ginunhan nila. And then nag-offer sila mga offering. Bulawan, lababas, offering sa kwarta. Bulawan, mga mahalon ng mga bato, mga insenso. And then, gigayahan sila sa Ginoo sa pag-ulit nila, nalagi sila sa laing dalan, kaya gipahimagnuan man sila sa Diyos, pinaagi sa damgo na dili na sila mubalik kang Herodes. Kaya di ka pwede musimba ta nga dili maayong pagbati, meaning dili gusto ang Ginoo na mubalik ka sa taong nagsimba nga dili maayong kasing-kasing. Bago na. Kung panalitan gano'n si Ma'am Jo na dili maayong pagbati ngadto sa usa ka tawo nga kauban niya. Kunya si Pastor Atan, mag-uban-uban ni Pastor Ma'am Jo. Ingon ang Ginoo ayaw nang baliki si Ma'am Jo. Nagpasabot, di lagi pwede ubanan ang mga tao nga dili maayo kasing-kasing. Kaya dili na iya sa Ginoo. Kanang isang bingay kanina nga trigo iya sa Dios. Apan ang sagbot iya sa yawa. So meaning, dili ta pwede mag-ubang-ubang sa mga tao nga wala Dios tinuod ila o tinuod na kausaban sa kasing-kasing. Kaya tuluran yun ang pangutas. Kung tuluran yun ang maalaman. Tinuod ay ng tao maalamon. The three wise men, kanang tao dahil maalamon, kanang nakailan na si Jesus o sa hari. Naman na mapag-uras sa palaidala, panakanyatan sa mga kaubanan. Tungkol sa ilahang, kasi pastora ang yatan sa pagurang na ay magsayang. Dili ba sa Roma 12:1, nag-ingon ang pulong sa Dios, busa mga igsuon, tungod sa kaluoy sa Dios kanato, nagahangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon, isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang gusto nga pagsimba sa Dios. So nagsugo ang Ginoo ba nga ang ato ang kaugalingon ihalad ngadto sa iya. Sa usa nga pamaagi, halad ni nga buhi ha. I-connect nato sa Psalms chapter 51 verse 17. Ang halad nga makahatag og kalipay kanimo o Dios mao ang kinabuhi nga mapainugsanon ug mahinulsulon sa iyang mga sala. Kining matanga sa halad dili mo salikuan. So salamat sa Ginoo tungod kay ginagiyahan ta sa pulong sa Ginoo nga kung magsimba ta buhi nga halad kana gyud limpyo ang atong kasing-kasing, mapainugsanon, mahinulsulon pa gyud nga kasing-kasing para makigatubang ta sa Ginoo nga worthy ta sa iyang atubangan. Amen. Kayo na.
tinuod yun nga kana bitang usahay makasimba ganito nga na ako'y gikahiusan dili gid ko matunhay kumbaga na ako'y kanang wala ko kisog man tungod kay nakibalo magud ko nga kawang lang ang atong pagsimba nga wala gid ay wala ka nakaansa ba nakapanay pa sa baron. So mo na nga before gid ko mo simba karon labaw na gid karon nga nasabtan na ko nga kailangan gid ay ta ang atong relasyon sa Ginoo ato gid siyang ibalik gid atong relasyon sa Ginoo. Wala tay napasakitan or wala tay nahatagan og kanang wala ka nakapasakit ko sa atong isig katao tungod kay useless lang ang atong pagsimba. Wala gid na niya gidawat, wala gid siya nalinaw. Kay bisan pa gani sa Luke 6:46 ingon siya nga magtawag man kamo kana og Ginoo kung wala mo nagtuman. Sumao gid na siya mga higala nga dili gid ta mosimba nga wala pa nakasentro sa ato ang Ginoo nga hari. Makuha po tapusan nga mga pulong na ikasulti nga ang tao nga nakaila sa Ginoo na gid na kausaban sa iya. Kaya siya nga hari sa mga kausaban. Mga higala, kay suunan, before kong mag-close, ila-ilaha ang tinuod niya sa mga Kadua, kinsay ngalan sa imong gisimba. Ikatulo, nganong simbahon siya. Ikaapat, usaon na ipagsimba. John 9:31. Ang tinuod ng pagsimba, kagtong mo ilan. Ang yamutuman sa iyong kanon. Kinsa ang musimba? Kinsa na yung worshiper? Ang mga worshiper, marami. Kagtong mga tao na naharian sila. Wala naman tayo ibang oras, mga higalag kay suunan, tugod kay limit, mga natong oras din, sunod lang ka sa isang oras. Apan ako muingon kaninyo, labi na sa atong mga friends, sa Facebook accounts, sa tingin sa kamatuoran. Pangita atong bituon. Meaning din sa bituon, usa ka ebidensya na naay bata, hari, ang tao sa kanatuan. Kung si Jesus, usa ka hari, kabalo ka mo is at kabalo ka po na lang Diyos. Ilumisa. Sumuna nga, talay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Dili siya gusto sa mga taong simba ng plastic. Dahil kang satanas na, usa na kasagbo sa simbahan. Ang ipangita niya, dito mga taong na nalinuod. Sincero nga nagatuman. Kung ikaw bright man sa Biblia, na imong pastor di magkayo bright, why not naging mo siya tumaman? Kaysa imo siya tumaman. Why not nadili ka maka-assist sa iyo? Kung ikaw maalam na klase na tao, ikaw po na pastor kayo, di magkakaayo, pwede nga magpa-ask if you're bright. Kung ito lang kaugalingon, mudawat, hindi ako kapito. Na ako kayo mga boy, gamita, subuan. Kudod kayo siya kamahin sa lawas ng Kristo. Kaya pwede maka-counterpart sa ministry. Diya sa ato, subuanan. Mga higala, ikay sulan. Alang sa gusto mo text, ina lamang i-text kayo numero 0920-35-23-804. 0965-4353.7. Alam sa gusto mong bisita sa itong discipleship, among ihatag ang among address. Ang simbahan sa Ginoo nasa second floor, Laureano Building, Herreras Compound, Magugpo West, Tagum City. Mga higala, wala naman tayo ibang oras kami manamilit o magpaila sa aming matuloy ng pagpalit. Ako si Jocelyn Priscilla. Ako dahil si Brother Jonathan Manigul. Ako dahil si Brother Bijon Otek. Asuma Giselle Ati. Ang minugigsuon sa daginan, lain Brother Joy, manamibit sa pag-ingon. Doon gani ang Espiritu sa Diyos, at naay kagawasan. Ini si Evangelist Bironte. Pakita ang tinuod na harap sa maayong
buntag o udto sa tanan. God bless us all.